Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Straight to the point. Now, sa pikas nga bahin mga kaigilaan, tagantanig pagtagad ron ang dugang mga issues mga kaigilaan. Sa atong pagban-uban ron kay kagahapon, nagpadayon mahigala ang kinini ang impeachment trial, no? So, day 10 sa impeachment trial, pasinsa mo kayo kay porbida ning giluasan ko eh. So, maglisod ka may galag. Maglisod tag hilwas kasamang kay. Pero sige lang, kumbate lang ha. So, kinini ang tagantanig pagtagad kay kagahapon ang day 10 sa impeachment trial batok ni Vice President Sara Duterte. Og unya sa inyong tan-aw kinsa man mahigalay nakaginansya gahapon o kinsay na alkanse. Kay karon na ba ni ana ra ba ta mahigala sa lain nga article, ha? Kinini ang mga kaigalaang padayon karon nga impeachment trial kay ato na mga higalang gibiyaan tong article 4. Sa article 4 tulura ka witnesses. Di ko kalimot mga higala kay pulos man why personal knowledge. Si John Mark Calilong, si Jeremy Lutok, o si NBI Director Milvin Matibag. Bida bitaw og atong evaluaton mahigala tong article 4 bida. Wa gyud. So ang ato ani tan-awon tani sa uban mga articles kay basig makabawi. Ha? Kay katong article 4 wa man gyud. Unya katos Matibag mahigala mo to'y pinaka nganong ilang magipresentar in taon to. So ang ato karon nga makabawi ang prosecution diri na mga higala sa kinini ang article 1 naman ta Inday Maris. No? Ikan sa article 4, article 1 ta. Unya mo na ning confidential funds. Mo ari na ta mahigala sa sunod nga article kay wa man. Og imong tan-aw ha kanani ang honest to goodness ba nga pagkaistorya. Katong article 4 wa gyud. Hasta good stulfo mga kaigalaan nga naman as majority. Di man kalikayan ba minority majority ana. Dapat di ko tayo inana kay nagot sa impeachment. Pero kini ako prangka ni pagkaistorya ba. Daway mangutana ang mga senador. May bawaan ni mo mahigala ang mga leading questions sa mga senador sa majority o minority group. Kana prangka ni ako pag-istorya kapoy makay na magmuram tagpuyukon pa nato na. Pero dunay mga senador din nga fair apod ba? Usay mura mo bias ang pangutana pero mo fair usahay. Kay kana ko ba mga senador na naghuwat-huwat po na og unsa man gininabay ebidensya wa kay na may mga tawo nga nagtan-aw sad. Straight to the point. Ha? Sama mga higala sa article 4 palandaan katong pagpresentar mahigala sa mga witnesses. Mismo si Tulfo nga naa mga higala sa majority block. Siya gud may naka-obserbar nga mukhang sablay na sablay itong witness. Sumasablay-sablay. Sa may Bisaya ng sablay, Inday Maris. Ha? Kanang palpak no? Muna, palpak ning witness na ha. Gikan na senador na sa majority. Kanas Tulfo. Gahapon pon mga higala bida wa nakagwanta Lacson oy. Ingon sa Lacson, wa mo competent witness. Pagkuan mo pagbutang mo kuan ninyo kay sa listahan akong gitan-aw gipatan-aw sa kong staff wa gyud mo competent witness. Labot sa confidential funds. Sa pa din kalakiha. So nagdaghan lang istorya ni Luistro kanito nga handa ng ebidensya. Ready na ang ebidensya. Kung sa pagkaridiha may gala nga si Tulfo mismo sablay man.
Gahapon may galas, lakson, mausad. Nakabantay ang lakson kadugayan ba? Sa maning, pagkuan mo competent witness, kato nga lakson, actually, kwanto? Murag manifestation, nga murag suggestion po niya, leading to niya. Murag iya to mahigalang paghatag og cue sa prosecution nga, pagitain ninyo, kuan kay kuwang ning inyo. Straight to the point. Now, atong balikan, mahigala, kay kagahapon, ika na po, kadlaw na sa impeachment trial. Nagkaanam ra ba mga tao, hindi malis, og murag wa na ganang uban? Gamay na lagay mananaw. Nawad ag interest. Di para suna ba pagsugod nga daghan. Karon nawad ag interest. Ikaduha tungod pud lagi kay namatas crisis god ang mga tao manarbaho eh. Bahala na mo diha manarbaho mi kay bawan man sa gumigon sa inyong tuyo ba? Inyo naman tuyo nga tanggalon si BP Sara para di makadagan sa 2028. Straight to the point. Wa na kuha na mga tao nga naman kini ko mga ebidensya nga ilang gipresent sa impeachment trial human na nabugbog na ni kaniadto pa sa Quadcom. Nabugbog na sa House Committee on Justice. Usa pa may bag-o. So murag wa nagilaay ang mga tao. Wa nay ganang uban. Tanaw ra gud ang mananaw kanang live viewers, ni gamay. Obserbahan ninyo ni gamay. Unya karon kining kinihaprank ka lang yung pag-istorya ni. Kining mga senator judges. Daw na magin sila mga bias. Nay uban mahigala nga napana sa kuan kanang wa pa magka-desisyon gyud kuan ba. Mutan-aw na sa bisa pa og kanang nasa majority block or minority block. Doon na pa uban ana nga matan-aw gyud sa ebidensya kay ang mga tao nagtan-aw ba sad. Kanang uban din ha, wa na gyud. Kay bawa magkangkisa ng mga bias gyud nga bisa pag unsay mahitabo kung bituhon gyud na Sara. Dili po si Pikas, bisa kung unsay mahitabo i-absolto Sara. Pero doon ay pipila diha nga naniid pod nga labi na katong bitaw kawil-kawil pirmi. Labi na katong mudagan sa 2028. Unya kana bitaw ang imo bitaw dungog ang imo mga higalang political career at risk. Tanaw gyud ka mahigalag klarohon talan nga di puta madaot sa mga tao. Sumo nang nihinay-hinay nagpalag ning ubang senador. Ako di man lang kumukuntada lang piya kay tano mo palag spiya may spiya. Kay nga rin man ko sa minority black spiya. May spiya pagpreparan mo pagtuon mo. Ha? Sa to yung exact word nga gikuan ganin ni Maris Tagalog mangutong pagkakuana. Magtrabaho naman kayo ganaan ang prosecution. Kana sige lang kay piya mo na. Pwede mamaya bias mo na spiya god. Ang muingon yun ka ng majority black nga si Tulfo nga muingon nga sablay na sablay man ang inyong kwan. Sa to pa, wa makagwanta na ang taga-majority. Majority black, wa kagwanta ba? Sumukhang sumasablay-sablay ang inyong ebidensya. Kani mag-isulti ni mo na in open court. Why problema na spiya? Kana si Peter o may musulti na aming utang ang minority black mo. Pero ang kadtong senador sa majority black nga hinahinay nagpalag si Tulfo ni palag na nga sumasablay-sablay ang witness na ito. Gahapon ang nipalag si Lacson. Nya unsa man si Lacson? Majority black ba ini? Nipalag oy. So kini unsa may giingahay naman to giingon Luistro nga ready na daghan na kompleto ng ebidensya asa man. Straight to the point. Ha? Ang ato ini nga kining article nga sa confidential funds nga makabawi-bawi unta sila ani. So far kagahapon duha ka witnesses bida. Wa gyud. Ang duha ka witnesses nabutang pa mahigalag. Ila tong witnesses sa prosecution pero sila na si Kwate. Pagpangutana pang attorney Puwa mahigalag kini ni ang human sa direct examination for cross na sa attorney Puwa mingon sa nothing to cross. Why ang ganyan i-cross? Wa man maka-konsela, wa maka-establishar, wa makatandog sa kaso sa defense. Imong evaluate ha. Unahon kay kini. Mano kaingon ka nga unsa man inyo sa prosecution ug di mo magkapresentar sa sunod nga mga hearing o kanang bubita-bita nga witness makaingon gito wa gyud inyo pa okay ba gyud inyo. Katanawa sa registro. Minawon sa registro ha pag sugod siya ingon siya as gid economics. Siya play. Reason for the withdrawal ay dahil malakas na ang kaso. Kompleto na ang ebidensya. Malakas na. Kompleto na ang ebidensya. Malakas na ang kaso. Pero ang majority black nga senador Tulfo mismo, majority na ha. Naka-observe mahigala nga tayo. Paminawal sa Tulfo. Ako naman nga play pero
just to emphasize mahigala, sige ko dong, Tulfo dong. Kompleto na ang ebidensya. Tulfo. Nakita po natin mga ebidensya rito, mukhang sablay-sablay. Parang ninyo. Kana Article 4 ba na? Ibalik ka dong. Kompleto na ang ebidensya. Tama na. Sige, sige. Sige. For the withdrawal ay dahil malakas na ang kaso. Kompleto na ang ebidensya. Kompleto. Tulfo, be. Proceed. Nakita po natin mga ebidensya rito, mukhang sablay-sablay. Parang minadali ho ninyo. Kana mang higala sa Article 4 nga ni Palag si Tulfo. Tanawa, gahapon, sugod na may higala confidential funds ang ni Palag sa Lacson. Ato may naon Lacson ha, tanawa no? Kaning kang Lacson, mura nagsagol niya suggestion, pag-lead mga higala sa prosecution. Ano yung inyong buhaton? Noon sa mong mga kalakihan nga, waman magkakuan eh. Ha? Sa oron nga mangita sila kay sa listahan, waman. Tanawa, paminaw ta Lacson ha, kabantay Lacson, unsa ba ng inyong kalaki? Ni Palag mga higala sa Lacson kagahapon, ni ining maong kalaki. Nga naman, kini ko mga senator judges ba, bisa pag mang bayasay na sila diha, bias pikas. Bisa pag moingon ka senator judge ka, akong konbiktuhon Sara, pero iklaro po niyo ebidensya, di pag kumawawan dire. Ako, wait, lima na may ibang senador nga, klaro ba nga? Bisa ko siya may tabo, why sala, absulto Sara na mo. Napo iwan senador diha nga, bisa ko siya may tabo, sadan nga Sara. Pero kay bao nga ang mga tao nagtanaw, mingon po na nga, ako, for conviction ko, konbiktuhon ko gina, pero ayuhan ninyo din ha, nga dili po maklaro. Ayuhan ninyo diha ag argue, ayuhan ninyo president nga naapod kuno hay ebidensya para di kay klaro nga halata kay mi diri. Mat kami sa madaot diri. Ha? Pareha ba ko nagmaestro ba Inday Maris? Professor ka panalitan. Imo inyo imong estudyante kamo tanan pasar naman mo tanan. Ang inyo na pagminti na lang ha. Kay ko og isob sa kay maklaro pud noon nga kwan. Dunay favoritism. Pasar gusto ko pasar ka. Pasar na kadaan. Pero taro nga ay pakita diha nga kanang maklaro kayo nga gibirate ka. Nan karon og imong exam gusto ko pasar na kandaan pag exam pod nga medyo ka score po ka gamay badag hagbong ka kanang quiz inig final makabawi sa kagamay ana or hagbong ka quiz karon sunod quiz kon pasar sa kunuhay ka kalisod man kay na nga tanan quizzes hagbong midterm hagbong final hagbong niya absent pa gyud ka nya papasaron ti ka. Maklaro na mao pa ng senator judges mga politiko guna. Mingon sila nga kasabot may unsay mong baruganan. Lahi man di man mga regular judges gyud. Na ni mga biases. Ang problema ron ayuha sa ninyo din ang present nga dili pud kay maklaro mi nga bias. Manang ni Palag may gala si Tulfo mukhang sablay ning mga kuana. Ni Palag karon Article 1 ni Palag si Lacson. Ato minawar ko Lacson no. Sige dong, Lacson dong. Ma-educate kami at saka magkaroon kami ng informed decision later on. Sana na meron tayong competent witness sa pag-handle ng intelligence fund or confidential fund. Hindi pa ako magtatanong, I will only make a manifestation. I'm only wondering why neither the prosecution nor the defense is presenting a competent witness in the handling of intelligence and confidential fund. Kasi po... Posa. Ato explain ni Lacson. Neither the prosecution team or the defense. Yan lang gi-mention ang defense. But actually, prosecution yun ang target. Nga naman, di pa man panahon sa defense ron. Time pa man sa prosecution ang pag-present ng evidence. So, maghatag sa competent witness na about sa confidential funds. Wa man. Tiwasan agad. Ato tiwasan Lacson. Sa intelligence, sa law enforcement, ang natatandaan ko, kasi limited yung purpose ng intelligence at saka confidential fund. Nagtataka lang ako, nakita ko yung regularity ng withdrawals ng cash, parang every quarter, except for December, no? December 20.
So sana kung para ma-educate kami at saka magkaroon kami ng informed decision later on, sana meron tayong competent witness sa pag-handle ng intelligence fund or confidential fund. Para nang sa gano'n naman, ma-appreciate namin at matanong din namin sarili namin, regular ba yung every quarter kasi January, April, tapos July, di ba? Parang regular eh. Ang alam ko, pagka may pangangailangan dahil merong intelligence gathering operation, may confidential activities, saka palang mangangailangan ng pera. So yun lang, Mr. Presiding Officer. The defense may also respond or comment Yes. with the prosecution. Thank you. We will recognize both sides, but recognize first to respond to the inquiry of the manifestation rather of Senator Judge Lacson. The Honorable Chua, you may proceed, sir. Thank you, Your Honor. Your Honor, we will be presenting our witness, pero hindi po siya yung testigo po pagdating po dyan. In time po, we will be presenting witness or witnesses that will explain yung manner po ng confidential. Kasi I asked my staff, wala po sa listahan ng testigo na meron tayong competent witness. Pause. Express Chua nga. Sige lang, Your Honor, di pa karon na amo na ipresentar. Yung selection, I asked my staff, wa man sa lista. Ha? Kana bang doon na ba ipresentar ba nga swito sa kinini ang confidential funds or intelligence funds panalitan usa ka retired general ba aron na mo'y naghandle ba retired colonel ano ba diba land bank manager man ay ang ila kutob ra sa pag-release kwarta nya dalawa ingon sa di ang kuha Your Honor sa di man na competent dalawa paminaw election diwa sa lagodong. So saan ang galing yung sinasabi niyo may present kayo? Yung COA po. They will be the COA one is to- not a competent witness sa pag-handle ng... Boss. Yun, ha? Nipalag na sa lakson, kaya nahunang lakson na nigwa mo competent witness. So, kanang maklaro ba, ka mahalata, kasabot ka mga higala sa mga senador, bisa ka na mga senador na bias. Butan ta, lakson, mingon lakson, naman ay baruganan lakson sa niya iyang kagulingon. Ha? Pero ayaw po, kami po'y maalanganin nila. Sana mayroon kayong competent witness. Ningon suwa nga, sige lang, Your Honor, di pa karon. Kisa man, takuha, di man na competent. Wanay, ngano man may kalang big deal man to ng mipalag si Tulfo o selection because they belong to the majority block. Why problema na sa Cayetano o kana si Pia mo palag na kay mo palag man sa daan taga minority block man na sila. Pero kani man gud taga majority ni Kiabaw na klaruhan ninyo di may clarix mo. O sa istorya pa na mahigala in English na nag-istorya din ha. O gibisaya pa na pag-istorya. O na istorya pa na stubaan sama ra sa giingnan nga kamo mo klaro. Rewind gamay dong. Nya i-play na to. Kanang election. Tubag siya nga ang taga-kuwa. Kuwa dili man competent. Sige, paminaw to. Sige, balik dong. that will explain yung manner po ng confidential. Kasi I asked my staff, wala po sa listahan ng testigo na meron tayong competent witness. So saan ang galing yung sinasabi niyo may present kayo? Yung COA po. They will be the COA one is to- not a competent witness sa pag-handle ng intelligence. Pos. Ang Senator Judge Lacson di palag na ginahinong saman mo in taon. Oy. Kaya ang gipresentar mahigala. Wa man. Mabita to ingon si Attorney Puwa gahapon, ang Defense Counsel nothing to cross. Correct. Ikaduhang witness mahigala kato primerong witness kato si Kuan. Kinini ang Mrs. Violeta Constantino. Daan na, kung gihimadlan ako daan, nothing to cross.
Ang ikaduha mahigala nga witness dunay gamay ra duha ra ka pangutana. Well, yun. Kadto gani mahigalang actually kadto bitawng Article 4 daan ang akong forecast ato abi naman ako no cross gihapon sila adto. Bisag kadto kalilong. Bisag kadto mahigalang video pwede man tong stipulate. Gahapon nindot gahapon ang puwa okay, we would like to stipulate your honors. Kanang chiki stipulate na muna para din tamalangan. Sakto. Pag human direct examination is puwa nothing to cross. Kanang cross examination ba nga kay wala na kana magong direct examination mo na pag build imong gi-build ba na o sa balay pa na mahigala imong gi tukod ang balay gi ayo nimo na nya ang cross ikaw po'y guba so katong kang puwag hapon mura ba to siya okay cross examination is puwa wa may angay gubuon wala nothing to cross buti pasabot wa man kay i-build up sa prosecution yan naka-build up sa kon ba sa direct examination wa may na build up wa may natukod mo na ingos siya si puwa nothing to cross usalain pa pagkasulti wa may angay gubuon na why angay gubuon kay guba na daa limang katong testimonya sa mga kuanin on. Wala mo pabor sa prosecution? Anja ha, evaluate na to ha. Ano mo yung kukuha pabor? Inigtubag mga bright traba manubag, manager Gos Bangko. Duda ko, mga CPA yun eh. Managers Land Bank. Ang usa, 32 years. Ang usa, 34 years man siguro ni manager. Mayong manubag, smart nga mga babae. Kada bitaw mga lady executives bitaw nga mga kwan. Mayong tubag. Nya may bawa ni mo nga prangka pagkatubag dili ba bias nga witness. Kung sa iyang ko na nang dili ba pwedeng kon ba o ikaw mo i-managers land bank professional ko na buhi mo ko ako ra mo ko magkuan ninyo. Di ko sa lig politiko kayo. Kini mga may mga edad na ni mga managers land bank ang usa retire na gani usa. Kini usa na retire na ba niya day? Oh, mga smart nga mga babae. Pangutana may tubagon gyud kag klaro. Unya atong i-evaluate ang tubag ha. Wa gyud hinoon magkaginansang prosecution gahapon. Ang sugod palandaan may galan, gibaraos di lima, aguro. Ato i-evaluate ha, kini, prangka man ni pag-istorya, dili man ni ato nga kwan. Lakso no? Ako ipakita ninyo para nga dili mo moingon nga, ako mo ay nagkwan dili. Pakita ta mo nga, si Lacson mismo ni palag na. Si Tulfo mismo ni palag na tong Article 4. Karon Article 1 mga higala. Confidential funds. Lacson suito man ang confidential funds. PNP chief guna. Siya may nakabantaw sa man na inyong wa man mo competent witness.